Hi guys, we're back. O karon mag road trip na sad mi from Carmen to Patag. Uban na mi sa mong pag road trip karon. So tara, let's go. Traffic light pa. Traffic light man to. Traffic pa, traffic. Pagpasalamat din sa 2,700 na mga subscribers. Salamat sa pag-subscribe ninyo ha. Nalipay kita may mga palit na may saka-saka ng bugasan. Joke peace. Okay, let's go na. Go na. Oh, nagsumunod pag yung ganahan no. Ganing gaon na sa mga Araw, Unific Mar. Fortuner. Next na Innova. Tara. Oh my God. Going na ta sa Oh my God, yung jeep oh. ay nako, yung jeep. Ay mga jeep, kung di ka mag extra careful, magiging nagpakin mo. Gani, ikaw may makaluluoy niya.
turn mi guys kay adto may Bulwa. Ay, maging mula usad to. Dire mi guys. Ayo kayo. Gangan din mo guys kay mabuo ra kayo ang road trip nga Carmen to Patag. So laos pa to sa Bulwa, diri mi agi sa Tiri Hills. Basta shortcut ni siya from Patag to Bulwa, padulong IBSBN. No? So tara, let's go. Tara. Patag yapon ni. Patag yapon ni Tiri Hills. Patag yapon ni. Francisco Corrales. Speed limit 30 km/h. Subida ra, guys. Tiri Hills lagi. Tiri Hills Subdivision. Bulwa, Bulwa. Bulwa, Cagayan de Oro City. Dire mi nagagi guys kay dito sa highway traffic kayo. Dire mi nami atuon sa Bulwa. Itong tutumoy na. Kuan din. Nagkoping humps. Dire na lang ta. Right turn. Right turn, right turn. Ano mga tower? Oh? Tower ba na? Sa BCBN? Saan sabi sabihin? BCBN na? Kanawa na? Naroon siguro isa pa? Trinita left turn. Kira mo video dali no? Kaya talaga. Brio. Yelo ba? Oh, jadong ba? Renta guys, left turn. Okay. Ibig sabihin dito pa right turn.